So, guys, karon ka madula sa abnormal kung katawa. So, naanat ha? So, gwapa man daw ta diri, where are me? Ikaw talaga atik. Uy, kabito na ako tama. Uy, ikaw. Eh, gani ba? Nakuhan si Gani sa ganis. Sakpan ka na ah? Ambot lang. I don't know. I don't know. Char. Where is it? Uy, abnormal lagi ni siya. Simbe na uli sa YouTube. Sabaan. Patay sa atro. So, musagta. Bain lagot ka ng ganyan. Lamig pa tindera sa video. Isa! Kaibigan na trip. Mary Miguel na trip. So, i-post din ako ni sa trend sa YouTube. Yay! Hindi mo gagaya. Okay, wala pa man may ka-ready kay ma-abnormal man ni ako mga kasamars. Char, pa-shout out ni sila tanan, char. Mura kitag ko, abnormal mura kitag sikat. Dili baya, fans ra baya tanila. Char. So, guys, isa man ni siya. Where is trading? Yes, yung... Pwede ba na? 8D, 8D. Oh my god, oh my god. 8D, 8D. Burit, krami. Bakal kikit. Where is 8D? 8D, 8D. Join mo, join. Ano po na yan? Ito po ka nag-tikpak. Kaya, tatapat! Lain na, oy, yawa. Padanin. Hoy, pagdali na mo kay maandar na ta, maguba lagi ni iloplano. Plano na dati. Nata sa tunga, nice ta. Hoy, makakita yun mo owo dira nga dahil hala ni Lino. Char. Hello, passing. Unsay passenger man to passing. Hello, passenger. Ay, paspasan ni mo. At yung takal ko. Ako yung malagot ni mo call. Bahara ba kay kag-out sa... Baga kag-out sa... Achar... Bata pa mo ha. Nakatuon naman na ha. Ha? May magot, tingil? Char, atik lang bali to. Hala, brand out. Brand out, chachala man. Matay ka, Gil! Hala, gano, namatay gi ko ra. I-post ba yun ako sa YouTube karon. Tapos hinay, Allah Lord! Ladies and gentlemen, please do remain calm lang. Kalma lang mo dai kay magsamok-samok ni hoy baba ni mo ba samok-samok na po agoy ayo pa hoy paki-arrange po da mo ang lingkuranan haya-haya raman mo nga power boy ya hala Lord naman di wak hala opaw lagi alas hala please do not again. Sure, do not again. Unsa may pag-award ato?
Abnormal hadlock lagi ka. Dula. Ala! Si Uncle bahugot. Ala. Hoy, sa daon kay siya ulit. Halak mo. So, kuratan. Dapat to dragon. I have no robot. Ayaw ko wakwak ka. Basig pap yun. Kidneyhan. Lord. Please help me, Lord. Hala, Lord. Please help me. Please help me. Help me. O, manana siya. Tsala kaayo. Mura may baboshi. So, ngayon ay maglalaro. Perfect. We have solved the issue. Very sorry about that. We are now going to the serving some pizza. Yum. Lami di ay. Thank you sa pizza. Coca-Cola po. Naguba man. What? Oh, don't be silly. Hoy, dili man mi silly. Kamu man si Billy. Billy. Billy Mika. Billy Mika. Billy makeup. Ako lagi mas purong Billy gid karon. So guys, karon ko magtubot. Ay. Balik mo. Dapat kung ano ninyo na tipida kay para dili mo mapasmo niya. Sorry guys, kay gutom na kay ko sakit na kay kontiyan. Hello everyone. This is your pilot speaking. Nganday, wa may nubo. Yes. Jeeplan dai ni eroplano man ni. Eroplanong buga. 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 Guba man to. Bulukor na lupad gid. Ay lupad ni kanang ni slanting lang daw siya Chala daw ni siya. Chada. Hoy, you are so hikap my dalunggan. Hut ba kay kag dalunggan ha. Nauga gid. Ano mo na? Demonyo ni linog na pod. Ugra. Na hindi lagi. Dragon na po na adiri. Dragon ba to siya? Kaunon ta kami. Hoy, kalma lang. Igat banggod siya. Ay. Demonyo ha. Yapik ka. Ayaw kukuha na damay-damay ba? Demonyo man ka. Wala ba ya? Oh. Wala ba yung minigsamok-samok sa inyo? Ay, agay. Tarin siya. Uy. Sakit kaya akong ulo. Di ka kalaban na pula. Dito ni kaway. Hoy, na hospital me. Tabangi pun mino. Demonyo! Tabangi me ba? Tabangi! Lock ko daw. Pilot daw! Napilot. Dili. Nag-drop siya. Ayan, mana? Oh. No. So, mga to na daw taglantot. Bulok daw sa ulo. Lansong ulo ato dyan. Tirang mamod ka. Hala! Naguba, bahala tong pilot na matay na. I have no information to do. Hala, nagtipid po din. Ha? Court.
Ay, wala ko. Hiram po. Amot.